ato ang last but not the least nga talk. The talk number 3, no? Nga, karon kabantay mo, ngano man gyud na no og Pasko, malipayon gyud ang atong kasing-kasing. Kabantay mo? No? Dili lang September pa kay daghanag mga suga sa Pilipinas. Nya sa mall, mutingog nag, whenever I see, no? Nindot na ambience. Maybe malipay ta, una kaming kitang mga naitrabaho din kaya naman, makadawat na og bonus, 13th month, 14th month, or usa pa. Kita, na mga ordinaryo, maski kung awan ang itrabaho, malipay ta. Gumikan kay, doon na kay bautangan, doon na tayo madawat. Amen? No? Yeah, malipay ta. Maski karon Pasko, malipayan to kasing-kasing. Kaya daghang parties, natay mga gifts nga madawat, nya sa balay mismo, natay handa. Amen? No? Pero, more than that, ngano malipayan man ta? No? Because Jesus is here. Amen? So, karon atong sa taon, sa atong third talk, ngano man na, kada Christmas, manghatag mangyunta. Ngano man na, kada Christmas, malaumon mangyunta. Ngano man na, kada Christmas, no, sa Pablo Lord, malaumon, manggihatagon, no? Unsa pay daghan, no? Ato karong sa taon, ang spirit of Christmas ay hatag kanato karon atong hibawan from no other than our CFD President Emeritus, ang daghan na recruit nato dinhi karon. Apel ko sa recruit ang atong Diyos kong magtutudlo, Seminarian Brother Lord Julio Rata. Atong hatagan sa masipang pagpag. May gabi natong tanan. May gabi, Father Darwin. Nalit ko kay muli pamunta ko, nagkakapi-kapi ko atong maribilis. Ay nga pa sa akong kaubang trabaho ba. Nag-vlog lang po may. Follow my vlog. Bitaw. Ang topic nga gihatag ni Brad Ninyo nako bahin sa generosity and gratitude. Dili ta mubati o pagka mapasalamaton kung wa ta ka hibaw sa kaayuhan nga atong nadawat. Amen? Parehara na sa gingon sa katisismo ba nga we cannot appreciate the good news unless we know the bad news. Ari sa ta sa bad news aron makahibaw ta nganong good ang balita, maayong balita sa Pasko. Ang daotang balita mao ni kitang tanan nagpuyo sa kalibutan nga nakasala. Amen ba? Amen. Unya sayod man ta nga ang sala mo ay nagbuwag nato sa Ginoo. Isaiah 59:2. Dili mubo ang kamot sa Dios nga dili sa katabang kanato, dili bungol ang iyang dalunggan nga dili sa kadungog sa atong pagampo. Hinunua ang atong mga sala mo ay nag-ulang kanato ug kaniya. Mao na nga kaya nabuwag ta sa Ginoo, sentensyado ta sa silot nga way katapusan. Imagine no Christ, way nagpalansang, way nagpakatao. Bisan pagbuhaton nato ang tanang maayong buhat sa kalibutan. Nung doon ko sa term ni Brajise, bisan paglugawan nimo tanang pangag sa kalibutan. Walay kaluwasan. Nga naman, kay ang atong maayong buhat, way merito. Amen? So, ang maayong balita mo ni, ang Ginoo nag-provide og manluluwas pinaagi sa unang Pasko. Mo nang ngano kinahanglan man nga ang Ginoo magpakatao. Kay ang sala sa tao batok sa Dios way kinutuban sa kadaghan naman mo nakadungog sa analogy nga gisumbag sa usa ka tawo ang presidente, gisumbag po sa usa ka tawo ang kapitan sa baryo. Asa man sa duha ang mas dakog silot? Ang una o ikaduha? Ang una kay dako mag-dignity ang iyang gisad-an. Kung ang dignity unlimited, infinite. So ang sa infinite, ang dignity sa Ginoo infinite man. Yang mao man ay atong gisad-an isip mga tao. Mao nang infinite ang atong sala, way kinutuban. Busa, way binuhat makabayad, anghel og tao di kabayad.
Dios ay makabayad sa utang batok sa Dios. Mao na ang Dios nagpakatao. Siya ay may bayad. Yang bayad sa sala kamatayon man, Roma 6:23. Bayad sa sala kamatayon. Yang Dios di ba na mamatay kay espiritu man na, di ba? So kinanglan ang Dios makabaton og lawas aron siya mahimong kapabol nga mamatay. Mao nang nagpakatao siya sa tiyang o gihatag kanato pinagi sa sakramento sa simbahan. Moabot ang grasya pinagi sa atong pag-alagad. Kini mga siifdita, naglihok ang grasya nato bunga ni tanan sa kamatayon ni Kristo. Ug dili mamatay si Kristo, ug wa mahitabo ang Pasko ang iyang pagkatao. So unsay rason nga nahimutan Katoliko na atay mga grasya nga nadawat, kini tanan tungod sa gihimo ni Kristo para nato. Mao na nga unsa may atong konklusyon ana, daghang kaayuhan, kinabuhi, pamilya, katigayunan, achievements, kini tanan gikan sa Ginoo. Nabay ato ani? Wala, bisan og nagibutang ta na dato ka kay pugihan ka pag sa pagpanambaho, pero kinsa may gahatag nato kusog? Kinabuhi ang Ginoo. So tanan gikan sa Ginoo. Mo nang unsaon man nato pagpasalamat sa Ginoo. Kay ang topic na gratitude man. Generosity and gratitude. Klaro kayo sa Salmo 116 versikulo 12 ngadto sa 13. Basahan ninyo sa King James Version kay nindot kayo pagkahubad og sa duay reigns. May balita doon ra magyapon. Salmo 116 verse 12 to 13. Unsay akong ikabalos sa mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo kanako. Versikulo 13. Ngayon si Hari David, alsahon ko ang kopa sa kaluwasan og sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kana siya type of the Eucharist. The chalice of salvation is the blood of Christ, the Holy Mass. O na ang misa, kung saan mo pagbalos ang kaayuhan gihatag sa Ginoo, alsahon ko ang kopa sa kaluwasan. Kung pasabot, magmisa ko or sa kita di mata kamisa. Musimba ta sa santos nga misa, no? Magighiusa ta sa pareng diya sa santos nga misa. That's why ang santos na misa the highest thanksgiving. Pasko mo nang pista igilihin na kadakong kaayuhan gihatag sa Ginoo. Malimba ka. Nya kada adlaw ta gitaga grasya sa Ginoo. Mo na ukaya na to kada adlaw pud kamo simba. Si Santa Teresa de Avila, napuno sa daghang grasya gihatag sa Ginoo, niingon sa Ginoo, Lord, how can I thank you enough for all the graces you have given to me? Ang sa tubag sa Ginoo, attend a single mass and you have thanked me enough. Tambungi ko sa kamisa ug igo na napasalamat kanako. Mao na ang pag-debosyon sa Eucharistia. Una ang pagpasalamat nato. Ikaduha, Roma 12, versikulo 1. Iyon si San Pablo. Tungod sa mga kaluoy gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo mga igsoon nga ihalad ang inyong kaugalingon isip buhing halad ngadto sa Dios ug mao kini ang inyong matuod nga pagsimba. So ikaduhang pagpasalamat, ihalad ang atong kinabuhi sa pagserbisyo sa Ginoo. Mao na kita mga CFD, hangyo ko ninyo nga bisan og kapoy, bisan og laay, maabot ang time nga boringan mo sa topic kay pila na katuig balik-balik. Tambungi lang gihapon o giboringan ka pangitag topic ikaw nalito ka ni. Oh, aron makatabang ka na mautro na pod ang mga topic. Iyan na. Kay ang imong presensya makapainit sa atong kaigsuonan. Kaluoy sa Ginoo 13 ako katuig sa akong pagkasiigde. Una pa kaya na sila para Darwin, layo pa ko ani kay high school pa man sila. Pero kaluoy sa Ginoo makasulti ko ang usa sa faktor nga nakalahutay ko sa CFB. Kanang dili ta mo absent sa atong mga kapo. Kay madasig man ka. Unya di kay maminaw ra. Labi na lang mo tudlo ka. Mo apil na kadtok, no? Ano man kay maka-feel naman ka nga na kay gamit sa atong kapunungan. Di ba? O panalitan, o di ka ganahan mo to. Ikaw na lang yung mga say, dihal ko sa'yo. Ikaw magandam sa snacks.
Find something na makatampo ka sa atong apostolado. So, aron makalahutay ka, serve. No? Serve actively. Kana maka-feel kag contribution na imong gihatag sa apostolado. Makalahutay ka na. Nahinundong ko sa analogy ni Padre Darwin nga, kung ang baga, kuhaon sa tapok, mapaon. Pero ibalik mo, siga. So, mara na ka permi sa kapunungan, magsiga ka. Pero ikaw na gani ang mo distansya, mapaon. May nga nabag, dasiga ko, Brad. Dasiga, ikaw may nakaangin, anak, no? Dili ka magama o problema nga kita ra magantos. Ayaw pagbuho o gahong nga maglisod ka pagawas. No? Wanang kani imong pag-attend karon naghatag ni yaman na to ang channel sa Actual Grace. Kini Actual Grace kana may internal external. Kana external kani makita sa atong mata, kana internal divine power nga tukmod nato sa pagbuhat og maayo kay sa sala. Kana external grace ang mga butang nga gihatag sa Ginoo nga modasig nato kining kapunungan, ang simbahan, ang mga sakramento, kining mga makita nga istruktura mo ani channels of Actual Grace. Mo nang asay tapok sa mga magtotoo. Apil. Kay naay Actual Grace ana, mabitay mo si Kristo, ayon duha o tulo tigom na ako. Mateo 18:18, 19, 20. So mo na ikaduha nga paagi nga makapasalamat ka sa Ginoo. Ihalad ang inyong kaugalingon sa pag-alagad. Roma 12:1. Kung ikatulo, ang ato ang pagpaambit sa unsay naa nato time, talent, treasure ngadto sa uban. Di man nato nga gitagaan ta grasya aron ato kuning ipaambit sa atong isikatawo. Ang inyong paghatag o kwarta sa apostolado nagamit na kana inyong snacks, kana mabiris, nihalad na na, di ba? O, gigasolina usab sa uban nga nagserbisyo ka sa dapit. So, timana na to nga ang atong nahatag. Pilo-piloon sa Ginoo, Lucas 6:38. Ang inyong gihatag, iuli sa Ginoo, siksik, liglig, o maapaw. Grabe ang Ginoo, boss. God cannot be outdone in generosity. Yung Sir David, tigulang na ako, buwa pa ko kita, ang tao nag-alagad sa Ginoo, nga nagpalimos. Kasi pasabot, God will provide. O nag-antos ta sa kalisod, daghan man rason anak. Pero basin usa sa rason, tihik ka. Ha? Basin usa sa rason, tihik ka. Panutihon 11:25. Tabangi ang uban. Aron ikaw tabangan sa Dios. No? Panutihon 11:25. O laro mo na sa Sirach 3:30 ang pagtabang sa uban. Sama sa usa ka tubig nga mupawong sa kalayo, ang paglimos maghilis sa imong mga sala. Ka-purify ni sa atong kalag. Mao na mga igsoon, mao na akong simple nga sharing sa saan ito pagpasalamat sa Ginoo. Una, pagtambong pagdebosyon sa Santos nga Eucharistia. Kung sakon ko pagbalos ang kaayuhan sa Ginoo, alsahon ko ang kupas sa kaluwasan, o sangpito na ngalan sa Ginoo. Psalm 116 verse 12 to 13. Ihala ninyong kinabuhi sa pag-alagad, Roma 12:1. Ipaambit sa uban ang naa ninyo. Panutihon 11:25. O kining generosity, matod pa ni ni Saint Jerome, I have never seen a generous man die a bad death. Ayan nakalimti. Wa pa ko kitag tao nga manggihatagon nga namatay o daotang kamatayon. Kasi pasabot daotang kamatayon, kanang namatay sa salang mortal ba? Kanang tao nga manggihatagon. Yatong dito sa nabalhin na ang imperyo ni Constantine dito sa Byzantium, nahimong Constantinople, diha emperador ng Zeno. Nya kini emperador nakasa gipanamasta-masa niya usa ka dalaga. Unya nasuko ang inahan. Pero di sila kasukol kay emperador na gud kontra. Ang inahan mo ato kada adlaw sa simbahan mo atubang sa larawan si Birhen Maria.
Mahal na Birhen, kastiguhay ang taon ang emperador sa iyang pagpanamastama sa akong anak. Kada adlaw siya hangyo. Kadugayan, nitingog na gyud ang larawan sa mga Birhen. Ingon ang mahal na Birhen Maria, God cannot chastise the emperor. Uy, nga naman, di man makasilot ang emperador, ang Diyos sa emperador. Nitubag ang mga Birhen. Because the hands of God are tied by the emperor's almsgiving. Ang mga kamot sa Diyos nagapos tungod sa pagkamanggihatagon sa emperador. Mga timanan, undang na ta. Nga, kini di ay mga saan na to, arong dita silutan sa Ginoo, atong bayran daan ba, para makansel ang silot. Ano hitabo sa emperador? Di, listenan ka, Ginoo ka, di ka kasilot sa emperador, kaya nagapos ang imong kamot kay generous man ang emperor. Nakabayad man siya sa iyang mga sala. Wala kini atong pagtabang, hatag mo sa inyong kwarta, sa inyong panahon, sa inyong abilidad, inyong giserbisyo sa ubang tao. God will cancel your punishments. Basin din ikamatay na ito, maya na Ginoo, cancel na tanan, ditso na nas langit. Amen? Amen. Mauna nga, be generous, o dili ka kahatag, o igo-igong sa lapi. Imong time, kagaig time ang apostolado. Mauna nga, daghang safety, wala mo lahutay, kaya ang ilang una-una, receive ra. Matin ko para makakon ko. Sa diyan na humana sila seminar, nakadawat ko certificate, di napakita, makita ko itiaw. Ano man? Kaya okay na ko, ready na. Nana ko yung okay na. Ang pangutana, sige ra batagdawat, asa man ang imong paghatag. Ikaw nga natabangan sa apostolado, kung sa mo po imong gitabang karon sa atong apostolado. Yatimala na to, instrumento man sa Ginoo ni atong grupo. Ang atong customer, ang bagang duot sa katawhan sa gawas. Oh. Unsa may atong gihimo para daghan pa mga Katoliko nga wa pa kasabot sa pagtuo, lukewarm. Sa mga lukewarm, tigsimba o sayde musimba o sayde pwede tukar-tukar. Kanang lukewarm, matulpas Ginoo, gipadayag 3:15, isuka ko kana sa akong baba. Dili na madawat sa Ginoo. Ang dawaton sa Ginoo sa langit kanang init. Pero nga ingon na Ginoo, maayo pay bugnaw ka na lang o init ka. Apan inadlaw ka, isuka ko ikaw sa akong baba. Ano man, ikatong bugnaw, o sakit to, o madisgrasya to, mabalik mo to sa Ginoo, mo 360 o 180 degree. No? Pero kanang inadlaw, kanang lukewarm, apay sa ni, okay na ni. Gahit mo na i-convert ng lukewarm. Mediocre ka nang naya-naya ba? Kanang dong init, wala ka mo, initay nyo kaugalingon. Nya kinano ba itong kainit kay di man na ayaw paghuwat o inspirasyon nga mainit ka. Lihok. Action produces motivation. Nato pa sa psychology. Ang imong lihok, mo ni mo painit nimo. So man ang atin mo pero ayaw mo kamsen, no? Nya padayon mo kana ina nakatunan. Nato pa ni Benson Fernandez, ang tubig nga nagpundo mabaho. Pero ang tubig nga nagdagan sama sa suba, kano na yung presko. Wala ka na yung nakatunan. Ayun, ipundo sa utok, ipaambit na, ipost na sa Facebook, i-share na sa imong cluster, kaubang trabaho, classmate, i-share na sa ubang tao, balag inog, nabuang na siguro nila. Kaya nga San Pablo bitaw kami, mga buang kami, atubangan sa kalibutan. Kami nang murag mabuang ta. Sa mata sa kalibutan, kay meaning ana, buang man punota sa mata sa kalibutan, pero maalamon sa mata sa Dios. So, mao na akong awag na itong tanan para mo persevere ta, makalahutay ta, kanang contribute yun. Be generous with your time, talent, and treasure. Ayaw kabalaki ang panginahanglan sa kalibutan, kaya hatag na sa Ginoo. God, ibutan na sa itong na, God will provide. God will provide you. Matthew 6:23. Seek first the kingdom of God and His righteousness. And all these things, kaning mga panginahanglan na to, will be added. Promise mo na. Tuuhin na kadili bakakon ang Ginoo. No? So, o kayo kalimte, ang tanan natong sakripisyo na agyoy gante sa umaabot.
kung nakaduog mo sa akong vlog atong sang adlaw ba to? Sa Council of Trent Session 6, ibutan niya, the just, in order to arouse themselves from sloth and encourage themselves to run the race, they also have in view the eternal reward of God. Ang matarong aron sila mapukaw sa ilang katapon o mo dagan ngadto sa daganan, gilantaw nila ang gante sa Dios. Alay sa Hebreo 11:26, matod pa ni San Pablo, si Moises gipalabon niya ang pagyubit tungod sa Mesiyas o pagsakit ubang sa katawan sa Dios kaysa paglipay sa Ehipto kay naglantaw siya sa gante sa umaabot. Kanang gante niya katuhong kape duhang to kay double espresso. Ang ikaduhang espresso ato lantawa ang silot nga walay katapusan. Dili ta mosugal ana. Imani, we have only one life. Usa ra tong kinabuhi kay di man ta ma-reincarnate. Kini ra atong puhunan. Og di ka kapasar ani adto ka sa kastigo nga walay katapusan sa impierno. Mosugot mo ana? No. Luwason nato atong kaugalingon, atong pamilya, ang mga as many people as we can. Imani, kausar ta. Mao na atong we have to do our best. This is the only chance we have. Mao ra ni. We have to do our best in our life. Kay maabot ang time hukman ta sa Ginoo. So I hope nga na may gamay na katunan, mahalag pipila ra og advance Merry Christmas. Ay gabi na. Advance Merry Christmas og salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Salamat Padre. Salamat, God Lord.